Mga kasinatian, mga kaigsuunan, dili sayon ang pag-oo. Ang oo ang sentro sa atong pagbasa labihan na sa Ebanghelyo karon, ang gitawag nga oo ni Maria o ang fiat sa atong inahang si Maria nga nagbalhin o nagbag-o sa kalibutan. Sa atong kasinatian itong gagmay pa kita, lisod kaayo muoo sa atong nanay ug tatay. Ilabihan na kung kita pahugason, kung kita palimpyuhon, o kita suguon, o busy kita sa atong cellphone, o busy sa computer, gahi kaayo muoo. Kini ang oo nga tapulan. No? Huwaton pagayod nga masuko ang atong inahan o kusion kita sa talinga, sa dunggan para kita musunod kaniya. Naapod oo nga bakakon. Kini bang muuo kita pero dili di ay. Giuwat lang nato ang akong nanay o mga higala. Muuo, maayo kaayo ang oo. Tapos kalimtan, kay bakak o wala gikan sa kasing-kasing ang oo. Naapod gitawag nga oo nga binayran, no? Ang mga bata may mga suhol gayod para mosunod sa ginikanan. O kita nga mga tiguang mupabayad gayod sa atong oo sa pagboto sa panahon sa eleksyon. Oo nga may kondisyon, oo nga may bayad. Naapod mga oo nga nagsunod-sunod lamang, no? Musunod lamang. Muhands up, oo ko, kay daghan man pod ang nag-hands up. Pero magtrabaho na gani, mo escape na. Kini ang oo nga gitawag nato nga sunod-sunuran sa kadaghan. Dili gikan sa iyang kaugalingon o dili niya gibarugan ang iyang oo. Uso po ding oo sa mga batanon kung ganahan lamang sila. Kini ang gitawag nato nga hedonistic nga oo. Kung ganahan, paspas kaayo mo oo. Pero dili gani ganahan, tapulan, mahimong tapulan ang iyang pag-oo. Og daghang pag mga oo nga kondisyonal, oo nga oo sa yawa. Kana bang dali noon ta musunod kung kabalo kita nga bisan kini dili maayo. No, kanang mga corruption, oo na sa pagdani sa yawa kanato. Oo kay naanda na nga practice bisang kahibalo kita nga dili kini maayo. Og naapod oo kay napugos kita. Gipugos kita, nag-oo. Kini ang mga biktima sa torture o usahay, gamito nato ang atong gahom para muuo lamang ang mga tao nga ubos ang ranggo kanato. Mga kaigsunan, importante nga ang atong oo gikan gayod sa atong kasing-kasing, kay mao kini ang gihulat nga oo sa atong Dios. Kanunay ang Dios mutawag kanato nga mamahimong iyang mga sumusunod, mamahimong kita nga tinuod nga iyang mga anak. Apan maglisod kita mag-oo kay naanad kita nining mga oo nga dili maayo. Mga oo nga gikan sa atong ilong, walay prinsipyo, walay baruganan. So ang modelo sa mga piniyalan, kay kitang mga piniyalan nag-oo namang gayud kita. Pero usahay ang atong oo, dili kaayo straight. So ang modelo sa maayong pag-oo, ang atong inahang si Maria. Bata pa siya, 13-14 anyos, nga naay mensahe ang Dios kaniya nga siya maging instrumento sa kaluwasan. Maging inahan siya sa atong manluluwas. May pagduda si Maria nga gamay, wala siya mituo kay wala man siya bana, pero niuo siya kay nakahibalo siya nga ang plano sa Ginoo mao kini. Wala siya magduda kung unsa man ang mahitabo kauman sa iyang pag-oo. Nahibalo kita nga nagkalisod pod, may mga sakripisyo kahuman sa iyang pagsabak o pag-anak sa atong Ginoong Jesucristo o pagsunod bilang usa ka disipulo sa atong Ginoong Jesucristo. Pero ang iyang oo, iyang gibarugan.
Bisan pa ang iyang anak nagsakripisyo sa cross, mitindog siya ngalan nga usa nga piniyalan sa Dios. Kitang tanan mga kaigsuunan sa panahon sa Pasko, sa panahon sa Adbyento, ginaimbita sa atong dakong oo sa Dios. Ug nagahuwat kanato karon ang atong Dios nga Amahan nga ang atong oo sa bunyag atong barugan. Hinaut pa untang atong oo karon makatabang sa pagpabag-o sa kalibutan nga karon nagsakripisyo sa dili mga maayong oo nga gihimo sa katawhan. Hinaut pa unta sama ni Maria ang atong oo magpabag-o sa kinaiya sa tao ug sa katawhan. Amen. Palihog manindo